Papa. Ma, nana si Papa, ma. Sa din na portahan dia. Ay na patungga dali. Ako sa patungga. Sige, ma. Kaya, baluktok doon si Papa. Gawa sa lang tulog, kaya nasukot si Papa. Wala sa katulog, kaya nasukot si Papa. Sukoy, mura mag... Asa tagikan? Ha, dili din pwede. Ay, di ko na mabrihan ha. Den, inay mama oh. Inay mama ni mo. Inay mama ni mo. Hala ba, dagang kurtas Papa. Oh, papa. Daga lagi kwarta lagi apa kan deh? Ay, di pa signal ko sa closing. O, gusto ka makabalo, asa lagi ka ng kwarta? Nasa comment section ang link. Nasa sentro naman ko ba? Eh, abang hindi ka sunod si Papa.